Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lawry Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Isaias kapitulo 53, bersikulo 3. Ang giingon diri: gitamay siya o gisalikway sa mga katawhan, usa ka tawo sa mga pag-antos ug nakasinati og kagul-anan, gani walay mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Isaias kapitulo 53, bersikulo 3. Mga kahigalaan, kung hisgutan nato ang kamatayon ni Hesukristo, gihisgutan nato ang dugay rang nahitabo na 2,000 na kapin katuig ang milabay. Wala si Jesus namatay kada Biyernes Santo, sumala sa gihuna-huna sa kadaghanan. Wala pud siya nabanhaw kada Easter Sunday. Sa pagkatinuod lang atong gisaulog ang dugay rang nahitabo nga bugtong sakripisyo ni Jesus alang sa kapasayloan sa sala nga gibuhat ni Jesus kausa lang didto sa cross alang sa tanang panahon. In fact, ang giingon sa Biblia nga dili lang sa matag Semana Santa nato sa ulugon ang kamatayon ni Jesus, kundili sa makanunayon gayod sa matag tipik nato sa balaang panihapon. Ug dugang pa, kung atong sa ulugon ang kamatayon ni Hesukristo, sa ulugon nato kini nga adunay pagbati nga madinaugon tungod kay ang kamatayon ni Jesus naghupay sa tanang kapungot ug tunglo sa Dios batok sa mga makasasala nga nagsalig kaniya. Ang iyang pagkabanhaw pag-usab mao ang pagpamatuod nga natapos na ang paglukat ni Jesus sa iyang mga katawhan gikan sa pagkatinunglo sa sala. Mao nga ning takna sa kahaponon, magaproklamar ako kaninyo, mga kahigalaan, mahitungod kang Hesukristo, nga gilarawan ni ining atong teksto ingon nga usa ka tawo sa mga pag-antos ug nakasinati sa kagulanan. Apan ako kining buhaton uban ang kasing-kasing nga nagsadya, gumikan kay dugay rang nagmadaugon si Jesus bato kang Satanas didto sa cross sa Kalbaryo. Dili kita motipas gikan sa atong teksto ning takna sa kahaponon, apan magpabilin kita sa mga pulong niini. Adunay tulo ka bahin ang atong mga pagpamalandong. Una, gitawag si Jesus og usa ka tawo. Ikaduha, siya usa ka tawo sa mga kagulanan. Ikatulo, nakasinati siya og mga pag-antos. Una, gitawag si Jesus og usa ka tawo. Dili nato baliwalaon ang doktrina nga si Jesus tinuod gayud nga tawo. Importante gayud kaayo nga masabtan nato kini mga kahigalaan. Si Jesus nga gitawag sa Biblia og Dios sa tanang mga Dios, gitawag usab siya sa atong teksto og usa ka tawo ug usa ka tawo sa mga pag-antos.
Apan sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5, ang tawag ni Pablo kang Kristo mao nga siya ang Dios nga labaw sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. So kini nga teksto Roma kapitulo 9 bersikulo 5, kinahanglang basahon kini sa mga tawo nga dili mutuo nga si Kristo Dios. Kahibulungan kaayo kini. Siya nga gitamay o gisalikway sa mga katawhan, gihigugma o gisimba sa mga anghel. Ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 6, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Ug siya nga gitamihiran sa mga katawhan, gisimba sa mga anghel. Mao kini ang misteryo sa pagkamatarong nga si Jesus nagpakita ingon nga tawo. Siya nga Dios ug gikan pa sa sinugdanan kauban sa Dios, nahimong tawo ug mipuyo kauban kanato. Mao kini ang giingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Ang labing hataas mikanaog aron mahimong pinakaubos. Ang labing dako nakigpuyo kauban sa mga uyamot. Katingalahan kini ug gikinahanglan ang pagtuo aron masabta nato kini. Apan tinuod gayod nga si Kristo nga nangayo og tubig sa babayeng Samaritana didto sa atabay sa Sikar, mao ang nagbuhat sa tanang katubigan sa tibuok kalibutan. Ang anak ni Maria, anak usab ni Jehova. Ang iyang unod sa iyang inahan, apan ang iyang kinaiyahan sa tinuod nga Dios. Kinahanglan ang matag usa musimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Karon nga nasabtan nato nga si Jesus Dios gayod, kinahanglan usab natong masabtan nga tinuod usab siya nga nahimong tawo. Lahi ang iyang pagkatawo kanato, gumikan kay wala man siya sala, pero sa ubang mga aspeto, mga kahigalaan, susama gayod siya kanato. Natawo siya pinaagi sa usa ka babayi, gimasusupod siya ni Maria, midako siya nga hingkod sama sa ubang mga tawo. Ug ingon nga tawo, mikaon pod siya og miinom, gigutom ug giuhaw, nalipay ug naguol usab. Ang iyang lawas mahikap ug magunitan, masamad usab ang iyang lawas ug mudugo. Dili multo si Jesus, kundili usa ka tawo nga adunay unod ug dugo sama kanato. Kinahanglan usab niya ang pagtulog ug pagkaon, gikapoy pod siya. Ug susama kanato, namatay usab siya. Posible nga adunay kalainan ang iyang lawas sa ato ang lawas, gumikan kay wala man gayod na mansahi ang iyang lawas sa sala. Apan hingpit gayod siya nga tawo, susama kanato. Natawo siya, tinuod nga tawo, anak sa tawo, ug representante siya nga tawo. Siya ang ikaduhang Adan. Ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 2 bersikulo 14, tungod kay ang mga anak, mga tawo man nga adunay unod ug dugo, si Jesus usab nahimong sama kanila ug miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Ug ang giingon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 7, gitalikdan niya ang iyang himaya ug gisuot ang sapot sa pagkaulipon ug nahimong sama sa hulagway sa mga katawhan. Karon, nganong nahitabo man kini? Ang tubag mao nga sa pagkatawo ni Jesus, nahimo siyang suod kanato. Ug ngano man, tungod kay sumala sa balaod, ang naulipon kinahanglan nga lukaton sa suod nga parinte. Katungod sa pinakasuod nga kaliwat, nga lukaton ang parinte nga naulipon. Gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo ang balaodnon nga katungod, tungod kay nakita niya nga nabaligya kita ngadto sa pagkaulipon sa sala, ug ang atong himaya nga panulundon nawala gikan kanato. Mao nga si Jesus mibarog aron sa pagtubos kanato gikan sa pagkaulipon ug sa paglukat sa atong himayang panulundon. Tawo ang nakasala, mao nga tawo pod ang kinahanglan nga mulukat. Mao nga si Jesus nagpakatawo aron mahimong atong manunubos nga mulukat kanato gikan sa pagkaulipon sa sala, dalaygon ang iya ngalan. Unsa ka mahinungdanon ang doktrina sa pagkatawo ni Jesus? Higala, makasasala ikaw. Dili ka makaduol sa balaang Dios, tungod kay ang Dios balaan kaayo ug sama sa kalayo nga musunog gayod.
Mao kini ang giingon sa Hebrews kapitulo 10 bersikulo 29. Makalilisan kaayo siya nga imong nasad-an. Apan adunay tawo nga gitakda o giordinahan nga mopataliwala tali kanimo ug sa Dios. Ug kung ikaw moduol sa Dios, kinahanglan nga moduol ikaw pinaagi sa tigpataliwala. Ang Dios ug tawo nga si Hesukristo mao lamang ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa mga makasasala nga susama kanato. Kung wala si Kristo mga kahigalaan, dili kita makaduol sa Dios. Tungod kay dili makatugot ang Dios, nga dili masilutan ang mga makasasala. Apan si Kristo, ang Dios nga nahimong tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, mao ang nagtabon sa tanang mga sala sa iyang katawhan, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. O higala, ang pultahan sa kasing-kasing ni Kristo abli gayud kaayo, ug ang tanang muduol kaniya dili gayud niya isalikway. Nganong mahadlok man ikaw sa pagduol kaniya? Siya ang kordero sa Dios. Ang giingon sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ug 29, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Ayaw kahadlok sa pagduol kang Hesus, higala. Andam siya nga muluwas kanimo. Siya lamang ang dalan padulong sa Dios. Hinaot nga ablihan sa bala ang espiritu ang inyong kasing-kasing aron masabtan ninyo kining tanan. Ug ako pud kining idugang alang sa mga kaigsuonan sa pagtuo, aron magmaya kita diha kang Kristo. Tungod kay nagpakatawo si Hesus sama kanato, nagbarog siya karon ingon nga pangulong pari, nga dili sama sa ubang pari nga dili mubati og kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Mao kini ang giingon sa Hebrews kapitulo 4. Ang simpatiya ni Hesus mao ang ikaduhang pinakabililhon nga butang sunod sa iyang sakripisyo, dalaygon ang iyang ngalan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Si Hesus, sumala sa atong teksto, gitawag og usa ka tawo sa mga pag-antos, a man of sorrows. Ang pinulungan ni ini nga teksto bugat kaayo mga kahigalaan. Wala siya tawga og mainantuson nga tawo, kundili usa ka tawo sa mga pag-antos. Nga mura ba og minugna siya sa mga pag-antos, nga mura og ang pag-antos mao ang naglukop sa iyang pagkatawo. Adunay mga tawo nga mga tawo sa kahilayan, aduna po'y mga tawo sa kaadunahan, apan si Hesus usa ka tawo sa mga pag-antos. Unsa may gipamulong sa Biblia mahitungod kang Hesus, isip tawo sa mga pag-antos. Well, pinasahi ang iyang pag-antos. Walay makatupong sa iyang pag-antos. Sa pagkatinuod lang, ang tanang mga tawo adunay kabugaton nga kinahanglang pas-anon ining kinabuhia. Apan ang gipas-an ni Hesus ang pinakabugat sa tanan. Kinsabay tawo ni ining kalibutan nga gawas nun sa mga pag-antos. Aduna bay tawo nga walay problema? Malukop na lang nimo og pangita ang tibuok kalibutan. Ug sa tanang dapit aduna gayoy mga tunok ug mga problema. Bisan pagkinsang pinakadato nga tawo, duna gayoy problema. Sa tanang dapit, sa dagat, sa yuta, sa disyerto, ang tanang tawo adunay mga pag-antos. Apan walay makatupong sa mga pag-antos ni Hesus. Pwedeng gisiun sa mga tawo ang ilang sapot, isip timaan sa ilang kaguol, apan si Hesus, siya mismo ang gigisi sa iyang mga pag-antos. Ang giingon sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 5, gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Siya nga masinugtanon kaayo nga anak sa Dios, nag-antos sa pinakadakong pag-antos niadtong gikastigo siya sa amahan tungod sa atong mga sala. Mao'y hinungdan nganong misinggit siya dito sa krus, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako?
Nganong labaw man gayod ang pag-antos ni Jesus. Kini tungod kay ang iyang mga pag-antos walay sagol nga sala, walay mixture sa sala. Tungod kay wala man siya makasala. Kung ang mga katawhan nga kawatan o kriminal nag-antos sa prisuhan, tungod kana kay nakasala man sila. Kung naguol sila nga napriso sila, mas samot nga naguol ang mga napriso nga walay sala. Si Jesus wala gayoy sala, apan nag-antos siya. Ug gawas pa, ang sala estranghero gayod kaayo sa iyang kinaiyahan. Aduna gayoy mga tao nga kinaon lamang nila ang pagpamalikas. Nga halos tanang pulo nga mugawa sa ilang baba, aduna gayoy sagol nga PISTI o di ba kaha YAWA, kamo na lang bahala mo spelling. So every time nga makadungog sila og pamalikas, wala lang kini sa ilang pamati kay naandad naman sila niini. Pero aduna po'y mga tao nga wala maanad niini. Ug every time nga makadungog sila og pagpamalikas, lain kayo ang ilang pamati. Pero sa kadugayan, maanad rapod sila. Apan si Jesus, mga kahigalaan, imagina ninyo ang kaguol, kasuko, kasubo nga iyang nabati gumikan sa sala sa katawhan. Ug unsa may giingon sa Biblia, Isaias kapitulo 53 bersikulo 4 nagaingon, gipas-an ni Jesus sa iyang abaga ang atong mga sala. Siya ang gidakdakan sa Dios gumikan sa atong mga sala. Ma-imagine ba ninyo ang pag-antos nga gibati ni Jesus samtang gipas-an niya sa iyang mga abaga ang tanantang sala? Pagkadako na lang gayod sa iyang pag-antos. Ang pag-antos ni Jesus, mga kahigalaan, labaw pagayod sa pag-antos sa usa ka tawong limpyado nga gipapas-an og hugaw kaayong basura sa iyang abaga. No, mga kaigsuunan, ang mga mata og tibuok lawas ni Jesus balaan kaayo ug dili nato ma-describe ang iyang reaksyon niadtong gipas-an niya ang atong mga sala. Mao nga walay makatupong sa iyang mga pag-antos. Ang giingon sa Isaiah 53 bersikulo 6, kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Unsa pagayod? Alang kanako ang pinakapait sa tanang pag-antos ni Kristo mao ang response sa mga tawo sa grasya nga iyang gitanyag. Mianhi si Jesus ingon nga Mesiyas, puno sa gugma. Apan unsay balo sa mga tawo, gitamay o gisalikway nila si Jesus. Miadto siya sa iyang kaugalingong dapit, kung asa siya midako, ug iyang gipaila-ila ang iyang kaugalingon. Apan unsay balo sa mga tawo, buot nila untang ihulog si Jesus sa pangpang aron mamatay. Lisod baya kaayo nga mopakita ka og kaayo sa mga tawo nga walay gana ug walay gugma alang kanimo? Ug dili lang kay nagpakita ang mga tawo og walay gana kang Jesus, ila pagayod siyang gitamay ug gibugal-bugalan. Gibansagan siya ug usa ka tawo nga palahubog. Giyawaan kuno ug nabuang. Mabasa nato kini sa Juan kapitulo 8 bersikulo 48. Giyawaan kuno si Jesus. Grabe kaayo nga pagbugal-bugal nga sa pagkatinuod lang mianhi si Jesus aron pukanon ang mga buhat sa yawa. Ilang gipasanginlan si Jesus sa tanang matang sa krimen, ug bisan ug wala siya'y gihimo, kundili ang mga butang lamang nga ilang ikaayo, unsa may ilang gibalos kaniya, ilang gipapatay didto sa cross. Ang kasing-kasing ni Jesus puno sa gugma, apan ang gibalo sa mga tawo mao ang pagsalikway ug pagdumot sa maong gugma. Ug sa nagpadayon siya sa iyang ministeryo, midaghan pagayon og samot ang iyang mga pag-antos. Nagwali siya ug niadtong gahi ang kasing-kasing sa mga tawo ug wala sila mutuo sa iyang giwali. Ang giingon sa Biblia, nasakit siya gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Sa tanang dapit nagbuhat siya og matarong ug sa iyang pagbuhat og matarong nipudyot sila og mga bato aron ilang ibato kaniya. Pagkaingrato na lang gayod sa mga tao. Wala nila balusi o gugma ang gugma ni Jesus. Ila hinuong gibalusan og pagtamay.
Mabati ba ninyo ang kasubo sa kasing-kasing ni Jesus? Niadtong iyang giingon sa Mateo kapitulo 23, versikulo 37, ang giingon dire, "O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta ug gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ka." Mga kahigalaan, kini nga kaguol, dili kini gumikan sa iyang pagkahiubos nga nasinatian, kundili gumikan sa ilang suicidal nga rejection sa iyang grasya. Pipila lamang kini sa mga pag-antos nga iyang gipas-an. Well, sigurado pod nga nalipay usab si Jesus sa iyang mga tinun-an. Apan aduna gihapoy sagol nga kaguol, gumikan kay mga hinay sila og salabutan. Dali ra kayong malimot sa iyang mga gitudlo ug jutay kaayo sila og pagtuo nganha kaniya. Gani si Pedro nakalakaw na unta sa ibabaw sa tubig aron tagbuon si Jesus. Niadtong milakaw si Jesus sa ibabaw sa tubig, apan milingi pagayod siya sa mga balod ug didto gidaog na pud siya sa iyang kahadlok ug pagduda, mao nga nag-anam-anam na pud siya og kalunod. Kung sa maestro pa, mga kahigalaan, makaguol ba nga gibuhat na nimo ang tanan pero wala gihapon masabti sa mga estudyante ang leksyon bisag unsaon og pasabot? Mao kini ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Sa katapusan, ang pinakakuruna sa tanang pag-antos ni Jesus mao ang pagsilot ug pagpasakit sa Ginoo kaniya. Ang pagsilot alang sa atong kalinaw napahamtang kaniya. Sa wala pa siya gidakop sa mga opisyalis sa mga Hudiyo ug sa mga sundalo nga Romano, nagampo siya didto sa tanaman sa Getsemani. Didto miluhod siya ug nakigbisog sa mga pag-ampo hangtod nga ang giingon sa Biblia, mitulo ang singot nga dunay sagol nga dugo sa iyang kalawasan. Ang iyang kalag sumala pa sa Biblia, nagmasubo kaayo, kasubo nga makamatay. Of course, familiar na ta sa istorya sa mga pag-antos sa atong manluluwas, kung giunsa siya pagkaso sa mga husgado, gibugal-bugalan o gipasakitan, niadtong gidala siya sa korte ni Herodes ug ni Pilato, gilatigo siya. Dayon gipresentar sa mga katawhan uban ang pag-ingon, "Tan-awa kining tawhana." Ang ilang kasuko kang Jesus, mga kahigalaan, wala pagayod matagbaw, misinggit pagayod sila nga kinahanglang ilansang si Kristo sa krus. Ug niadtong gilansang na siya sa krus, ila siyang giluwaan o gilaparo. Niadtong misinggit siya og giuhaw ako, ila siyang gibugal-bugalan pinaagi sa paghatag kaniya og suka aron iyang imnon. Nasayod na kamo sa nahabilin pang mga detalye sa sugilanon. Apan ang pinakahait niyang pag-antos mao ang pag-antos sa iyang kinasuluran, samtang ang kamot sa Dios mismo ang mikastigo kaniya ug ang puthaw nga bunal sa hustisya gibunal kaniya niadtong taknaa. Mao nga angayan lang gayod nga gitawag siya sa atong teksto nga usa ka tawo sa mga pag-antos. Higala duol sa imong manluluwas. Kamong mga tigpaminaw karon, tutok kaniya ug makaplagan mo siya nga usa ka tawo sa mga pag-antos. Nga siya imong Dios ug imong Ginoo. Nag-antos siya alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama nako aron pinaagi sa iyang pagsakripisyo didto sa cross, mabayran ang tanang silot sa atong sala. Ug karon ang katapusang punto sumala sa atong teksto mao nga siya anad sa kasubanan. Nabati niya ang tumang kasubo niadtong mianhi siya sa kalibutan. Hinumdumi mga kahigalaan nga kining kasubo ug pag-antos ni Jesus usa ka voluntaryong kasubo tungod ug alang kanato. Pwede ba unta nga likayan niya kini? Pwede pud unta nga pasagdahan na lang niya ang mga katawhan nga magpabiling ulipon sa sala. Apan wala siya nagdumili sa pagboluntaryo sa tanang mga kasubanan ug kasakit tungod ug alang kanato. Karon unsa may atong maistorya isip pagtapos.
Mga kaigsuunan sa pagtuo, atong dayigon ang labing dakong gugma ni Jesus. Ang Roma Kapitulo 5 versikulo 8 nagaingon, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pipilara kanato ang makaanto sa kasakit, ug mas jutay pa kayod ang makaanto sa mga butang-butang ug mga pasumangil, pagbugal-bugal ug pagkaingrato. Mga bugat kini nga mga lala sa kinabuhi. Daghan ang nabuang gumikan sa mga daotang iskandalo ug pag-insulto ug pagbugal-bugal gikan sa mga lala nga mga dila. Apan si Kristo, mga kahigalaan, sa tibuok niyang kinabuhi nagantos niining tanang pagantos. Higugmao nato siya igsuon, pamalandungan nato ang dako kaayo niyang gugma alang kanato. Buot mo bang sulayan niining taknaa nga mulangoy diha sa gugma ni Kristo? Dayiga ang gahom sa iyang gugma ug pag-ampo nga makabaton ikaw og gugma alang kaniya. Mausahay matingala kita kung nganong ang iglesia sa Dios luya kaayo ang pagtubo. Pandili ako matingala niini, mga kaigsuunan. Ilabi na gayud kung atong masudungan ang hilaw nga devotion sa mga katawhan sa Dios nganha kang Hesus. Si Jesus usa ka tawo sa mga pag-antos ug naanad sa kagulanan, apan daghan sa iyang mga disipulo nga nag-angkon nga iya kang Kristo kuno sila, nagkinabuhi lamang alang sa ilang kaugalingon. Ang mga dato nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga Kristohanon ug naghuna-huna nga Kristohanon gayud sila, nagtigom lamang og katigayunan alang sa ilang kaugalingon ug sa ilang pamilya. Ang uban nga mga abilideran nga nagtuo nga gilukat sila sa dugo ni Jesus, apan ang tanan nilang abilidad ilang gigahin lamang sa mga butang nga walay kalabutan sa atong Ginoong Hesukristo. So unsaon man pagtubo ang iglesia? Igsuon magkinabuhi kita alang kang Jesus ug atong ideklarar ang atong kinabuhi nganha kaniya. Karon, nganong nahimo man si Jesus nga usa ka tawo sa mga pag-antos ug naanad sa kasubanan? Kini tungod kay dako gayud kaayo ang kasalanan sa iyang katawhan, nga nanginahanglan og dakong silot. Usbon ko, dako gayud kaayo ang kasalanan sa iyang katawhan nga nanginahanglan og dako kaayong silot. Miboluntaryo si Jesus sa pagdawat sa tanang kastigo sa Dios tungod ug alang sa iyang mga katawhan. Higala, magpili ka niining taknaa. Ikaw ang mubayad sa silot sa imong sala? Kung ikaw ang mubayad, kulang ang walay katapusang pag-antos didto sa impyerno aron ibayad sa imong sala. Dili gayon matagbaw ang hustisya sa Ginoo pinaagi sa paglangoy nimo didto sa impyerno. Mahihinungdan nga ang impyerno eternal, walay katapusan. Apan kung si Jesus ang mubayad sa silot sa imong sala, humana, nabayra na niya sa kinatibuk-an gayod didto sa krus. Namatay siya, kausalang alang sa tanang panahon. O higala, pakig-uli sa Dios, pinaagi kang Hesukristo. Dangop kaniya, tawga siya, dawata siya ingon nga imong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon, sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.